Sniper 155 installed, mini driving light, passing light, and dual contacts park light. Sige daw, on daw ang makina. On sang makina. Yun. Low sa mini drive. Pag mulo ang mini drive, apilihang kon park light kay para naay on off switch sa park light, dali mapunder. High sa mini driving, apil ga pug on iyahang park light. Iyang high white and yellow ni man. Low sa mini driving sa passing light, pag mo passing mo apil ang headlight man, apil ang MDL. High sa kuan MDL, passing light, pag mo passing siya naning headlight. Kay version 2 ni yahang MDL 3 wires dili 4 wire. Palungang MDL, passing light. Yes man, high lang sa headlight. Pag mag high siya headlight ra wala apil ang MDL. Dili para sa uban na ug i-high nimo ang headlight maapil ang MDL. Passing man kuan signal sa pikas. Pag mo signal siya paspas ni kay wala pa ni nailisan o kuan kanang flasher relay mo ning mo hyper flash pikas bod man. Hazard, palungang hazard. Low sa mini driving, signal light sa pikas. Heights na heights. Goods.